Hala! Mapriso ka. Oh. Hala! Asa may nag-abang? Be, pagkita ko snaw. Asa may nabas bike? Hala! Oh, mapriso ka. Ay, paabang oy. Allah. Oh. Iposa. Iposa na Mercedes Benz. Oh, Debe. Debe. Oh. Surrender. Allah. Di ba? Oh. Dili mahimo. Buwang mo ta. Margoy oy. Kamura may. Sila may si Pamugos. Ha? Sila may Pamugos at kuan. Oo, pati margoy. Maruwa bataoy. Bawa kay tae bataoy. Ngano bawa na mga nagtae oy? Ano ba ba mo? Bawa pa nagtae oy. Ala ginuo ko. Oh. Oo. Isugag na akong tinod. Ala. Liwata bata, liwata siya mama. Oh, dahil treso. Hindi alam ba City. Oh, di City lang tong putin de. Ang halin is butin day. Sige, buang.